Hello, maayong buntag sa tanan. So for today's video guys, kay magluto day ko sa sitaw. Ako na siyang adubuhon guys. So mao na to ang mga ingredients. Mao ang lamas guys. Gumbay o ahos. Tapos ang ako ang isagol ani guys kay ang chorizo. Ilunod ang sitaw. Simple ako ni siya nga pagkaluto guys. Kaya i-adobo namin siya. Isa tapos ibutang lang yung mga ingredients. Tuyo. Magic sarap. Kaya lang siya guys. Tapos ito tayo. Mga pagkatao-tao maluto ko siya. So inana lang kadali ang pagluto guys niya. So, pwede ra po na siya dili butangan o kanang isubak dito guys. Wala may pwede lang natin. Tapos karon naluto na guys. So, ato na i-transfer. I-transfer na to diri sa bowl. So, yummy kayo. Nana lang kadali guys no. So, tataod kay mga onami guys. Kauban ako kang bana. Kaya ako ang anak nag-school. So, let's eat. Lang ko lagi. Sopak rin eh. Lahat dulu ito na tayo. Ilamin niya siya. Okay. Yung Kasi nila sa diyan.